So alright, what is up? So for today's video, itudloan ako si Niljan og motor. So nami dani open area. So minga wala mga nangagi. Let's go. Woo! So alright, what is up? So for today's video, itudloan ako si Niljan og motor. Nami dani sa cafe. Dani? Tappels Cafe. Ana, so mo niya mong setup. Mayong setup, dala may camping chair. Lamisa gamay nagbalon mi. So alright, tudloan ako siya og motor. Yeah. Let's go. Woo! So ito tudloan mga basic for safety. Sa ako lang experience og ngagian. So kini ayaw yan ana lang yung kamot ana. Ayaw pag ana. So ayaw pag yan yung kamot. Ayaw pag yan ana lang ana. Na lang. Kaya para pag kuan ka ana lang gamay ana. Ayaw na nagyana. Ayaw na. So prepare ka na ana lang para gamay ra yung maliso. Ayaw nagliw ka. Then imong brake. Yan daw na dag brake imong kuan. Ayaw tanan. Isa or duwa ana. Na lang, ayaw itanan nimo. So pag mag-brake mo, atras tubangan, ayaw iupat. Kay tumbagin mo ana, pilit kinastanan. So either isa lang ka finger or duwa. Pa dili kayo pilit diretso. So na isa lang or duwa. Balag dili na kay ka ana na imong brake sa tubangan gyapon. Basta kay ayaw ana imong kamuta. Ang maintain nimo pinakauna ana imong awid para gamay ra imong ana. Ha? Asa na yun? Ito na brake. Patubangan. Kani, likod. Muna yung front brake, muna yung rear brake. Taga, so dito nakataman nang na yung mga orange niya bulak di araw din. Pag ano yung mga nasakyanan, naka-hazard lang ta. Hazard dito daan. So hazard, amo lang siga suga dahil naka-hazard. Kapag nasakyanan, hunong lang dahil na ayaw paglihok. Anak yung makita. So dito nakataman, ganang na yung bulak din. Diyan no sa before sa kurbada na pagpalayo. Maduro ko pag muliko ka. Sige, pandar. Ampo. Abang. Ya. Gi, ang kamot. Ana. Ayo sa pag-brake dani. Una kadto lang na diala ana lang. Sa kay ibalik na siya. Ana ging kamutan ana. Kinenay lang. Ay pa isa side stand. So before mo larga, check good yung permitting side stand kung nakaangat ba o wala kay na. Okay. Go, nenay lang. Pag dili ko ay kumot lang sa brake dayon. So nenay lang. Sa ato la sundan kay dili na siya kabalo og liko, dili siya kabalo U-turn. Tumba ni karon mo. Dahil nagtagal kay balog liko. Nagtoyok. Isa. Liko nimo, pili nimo ni full ana full. Full. Dayon. Tarong ayo lagi ya. Ito yung kamuta. Ha, sige, ini lang. Sige, go. Ini lang. Yan na, sige. Sige. Ayo, break, ayo saog. Sige. Okay. Go. Atay kapoy kayo. Dai lang. Kapoy dagan. Kapoy kay atas. Jangan kog dagan. Yeah. Is the Anderson
And di pa ko laki. Yay! Meron ako. Di na ako madlock. I'm not scared. Oh, pinay lang. Pinay lang. Pinay lang. Chee! Okay. Woo! Meron ako. Yes! Woohoo! Oh, nanakay kayo mag-drive, boy. Nanakay kayo mag-drive, boy. Nanakay kayo mag-drive. Woohoo! Yes! Pinay lang. Up, side mirror. Up, liko. Liko. Up. Yay! Woohoo! Yay! Up, stop na ito dyan eh. Up. Yeah! Good. Sana kayo bay. So smooth and so good. Balon akong liko. Dapat di ta mahadlok. Mag-try og new things. Dapat di ta mahadlok kay kumaw na ta sa tuhadlok matumba ta. So murag delikado na. Brake. Okay. Murag kulba na. Brake lang, brake. Dah kayo eh. Woohoo! Aha! Woohoo! I got it! Staying at home, turn off the phone, I will listen to you. You lay in the sheets, you hold on to me like I'm already gone, and whisper your words like secrets written in an old moleskin. Look up above, the sunlight seems like it is gonna break in, and something ain't right. Yeah, something ain't right. Oh, something ain't right. Something ain't right. So alright, kaya medyo nagtaligsik man, nagulan na. So paulay sa kaon sa mi. Nawi dani sa Taffels Cafe, bag-o mangguro ni. Puto sa ni nga lugar dani. No, yan ti. Sa ni nga lugar dani te? Ato ninyo indahag. Busa Amaya no. Sa nawi dani sa sa Santo Niño indahag. Atong agyanan sa Amaya view. Laos lang mo didto. So night kwan dani. Taffels Cafe. So pwede magkape, mag-chill, mag-relax. Nice ang view dani, nice ang hangin, ang ambient. Bukid ang kwan, bukid ang environment. Tsara siya i-relax. Mura na imong balon. Nagbalon ni pag timo-timo. So kini, kuha man ni beef loaf na ay hotdog o itlog dayon fried rice. Nade biplop niya na? So kamirang dua Kamirang dua kay ang mama nagpagwapa. So nagpariban siya sa balay. Ito na, kalo. Yan lagi yung kalo ba? Eh. Lo, nate. Ano sir sa Kami dala kwarta di. Libre ni? libre ya sir Libre? sa inyong pag-vlog sir. Ay, salamat. Ay, Nay. With blessings, nay pasikwati si ate. Nanapay Biko. Biko na eh. Siya tawag ni? May siya, basta rin. May you enjoy a day filled with blessing. Sikwati niya ate, libre daw. Imbis kay nakipalandong ramidani kay nagulan. Natagaan ni ate o na pa day Biko. So nami Biko og sikwati. Piso kayo. Piso ko yung sikwati. So kanilang sikwati is 50 pesos. Kanya Taffels Cafe. Kining Biko tayo pila ni? Akin na siya sir. Isali na. Ay, kining duha? Oh. So kining sikwati og Biko nila dani. Aral lang Biko mo nga sikwati dani kadako. So worth 50 pesos na. So sulit na kayo na Biko na pa sikwati. Diba? Paglibre man ni ate. Salamat eh. Balik dani uban mama. Sikwati ma. Ang pagtuturo sa anak magmotor ay higit pa sa simpleng pagmamaneho. Ito ay pagtuturo ng tiwala, disiplina at responsibilidad. Habang hinahawakan niya ang manibela,
hinahawakan mo rin ang direksyon ng kanyang kinabukasan. Sa bawat kambyo, sa bawat arangkada, natututo siyang tumayo sa sarili niyang paa. May gabay mo, ngunit may sariling tapang. Hindi lang ito tungkol sa bilis ng pagtakbo, kundi sa kabagalan ng pagtuturo ng tamang asal sa kalsada. Dahil ang tunay na aral sa likod ng motor ay hindi lang kung paano makarating sa pupuntahan, kundi kung paano maging ligtas, maingat at may respeto habang nasa daan. Yan ang pamana nating magulang. Hindi lang ang kaalaman, kundi ang halaga ng responsableng pagmamaneho. Dahil balang araw, hindi na siya ang sakay sa likod, siya na ang magiging driver ng sariling buhay. At bilang magulang, ang pinakaimportanteng biyahe ay ang makita siyang ligtas at marunong sa daan ng buhay.